Jimbo, maayong buntag nimo, attorney. Ate, biliba ginako nimo eh. Kurot akong bilib nimo sa imong pagka wagi hinungdan nga pagka board member kani adto, hurot akong bilib ato. Naloko na. Kani adto ikaw, Jimbo, murag yung kag ma, akong ibalik ko naman yung mga konsyal barili liwat nimo. May patong eclipses buwan kay kausa sa katuig naa gyud. Pero ikaw por pinang pagkanihita sus duha ka terminong nahimong board member sa among distrito. Diha na ko kakitang dili na sa board member katong gobernador sa Pamela. Hasta grabe ha. Ingon kag unom ka tuig didto nag-abot mis balay sa among kapitan, ilang si Kapitan Jeffrey ang gipapangampanya katong duha ka buog ang kasayg motor kapada ko nohay at sige kinahanglan nimo diri ka Naloko na. Magbutang may padamig tarpaulin, suguon pang kapitan pagkatabaluslos ni tawana. Wala to wala ko ato kay susu, pero daan ko na ang iyang pares kani ato katupong babaeng utro pong tapulan itong yan nagtata ko ruminas nahurot na ng termino wagi na uso walang nagawa di Jimbo, sus gabi ha eh. Magsige lang yaka din na sa Kapitolyo, sige susuroy, sige labyog sa laing lugar. Karon tuwa ko no sa kuan day, ingon to sa gaon, tuwa sa asa ni sa Siargao, perting paldo man gyud. Kinsa may nagnegosyo sa Kapitolyo, si Jimbo ra pod. Ako na bawaan ha. Naa sa dito'y unsa tawag aning wingban, tulo ka buok na kanang tighakot anang mga ipada sa kuan, ipada dito sa lain-laing lungsod tungod anang naa man ko'y Cebu People's Action Center ni Governor Pam, siya mo'y hawler dito. Tingali, ang ako na ibawaan, og tinuod ni Jimbo ha, ang halin ba ni sa imong kandidatura gipalit mong wingban? Mao ba? Grabihan ito, han. Bagaa ginagdagway. Ano? Di ka undangan, kihag di ka kagwanta. Bugado bitaw ka. Di gid ka undangan yor, more pa. Bisan pag ano, sila sorry ka. Lugos gani kahikit-an anang board member pa kasamo ta mo pa-elect kag laing posisyon nga taas-taas. Jesus, Ginoo ko. Naloko na. Man eh, di ni black time nyor. Ha? Kani akong programa, di ni black time. Basig mo ingon na kang black timer, way suko. No! Besa pa kay, kaalyado ba kang gobernador? Pero di giti ka pundangan kay kanang imo, basig maunong lang hinuon ang gobernadora sa imong kabuang. Ay, lima ka, sus ko, grabihan ang Diyos langaw dito sa Luginsan. Makaluluoy ba? Luoy kayo ang mga taga didto in town nga nareklamo na tungod anang grabe gyud kaayo sa basura. Unya ang I don't know, dili ko sure sa Mandawi gyud. Kay mao to iyang giadto silang duhas Ig-ig Mortino iyang bayaw. Naloko. Didto man sila. Unya wa ko si mura bang aksyon balibad tos Biro Jongke dire. Ang didto sa kuan sa Cebu City kay dinhem kani akong gi-interview sa mayor, balik-balik man ang siya. Pero tanawa, pila man ka tonelada kada adlaw ang iya mong basura gikan Cebu City ngadto sa Aloguinsan, which is 61 kilometers gikan sa Dakbayan Sugbo, gikan sa transfer station. Perting pagkadakuha og gasto ang Cebu City, pero mas dako gyud og paldo si Jimbo Borgonia. Perting dako ang gasto, sa grabe ha. Pero ang dakong paldo si Jimbo. Mao ba? Tanaw gipantos og mayo perte naghana gyud sus luuyas mga tao dito eh. Dapat ko poultry diha nga wa pud tagda ng inig mo rin. Pagpila man per head mo nyor. Kay ubang lungsod na ba ubang mayor mangayog tag dos kada harvest. Nya labing menos na kada harvest tag 300,000 sa to pa 600,000 imo. Kanang mga manok nga broiler karon 28 ra man na kada adlaw. So kada 28 ka adlaw na kay almost more than half million. Pirting pagkaluuya ginang lungsura sa tinuod lang. Sukad pa na kani atong gidumaa atong amahan o inahan nga nagpuli-puli to mayor, vice mayor, mayor, asawa na pod ang mayor, vice mayor pod ang amahan, namatay naman. Unya ang inahan hantod naabot og Korte Suprema iyang kaso with finality. Sus. With finality ha na giingon ang Korte Suprema nga ipadakop na kay kanang mga warrant of arrest, kanang with finality nga kaso ang suguon na ang lower court sa Sandigan Bayan man to. Hantod karon ang pulis ano kinsan mo piyong man puno moagi si Moreno. Ang nindot ato kay ug makita ang taog na pulis nga maldito dakpon gyud na sa right sir kay Ang mga pulis nga na, taga Aloguinsan, naa po sa Aloguinsan masahin, ingon niya Iging Moreno, eh, balhin ka. Basta dakpo ni mos mama. Astang pagkangilara ning kahimtanga sa Aloguinsan, perting luuya gina diha. Sus, sa una pa. Gikan pas ginikanan hantod anak. Mga anak naman po naron, mayor, bisi mayor, magsuon. Unya, ang konsyal, igsuon. Mga bayaw, perting giga, Jimbo. Naloko na. Grabe ha.